Kanang kuan naman ni 18 na siya katuig. Makahibulunganon kayo kining usa ka minatay nga 18 na katuig ang milabay human kini gilubong og sa dihang ila na untang habwaon ang iyang patayng lawas wa pa kini nabungkag og sama ra gihapon sa niadtong paglubong ang hitsura niining maong minatay. Kini base sa Facebook post ni Mila Antona, kinsa anak ni Nanay Luling nga mooy namatay ni adtong tuig 2006. O gani na sorpresa ang mga pamilya, anak niining maong minatay tungod kay wa pa mausab ang hitsura niini. Ang kilay, pula pa ang lipstick, ug sama ra gihapon ang hitsura sa dihang gilubong kini. Mao kini karon ang nag-viral nga Facebook post, no, nga mikaabot na sa 2 million ang views niini sa Facebook. Kini matod pa, no, ni Mila Antona nga kining ang iyahang papa nga namatay, bag-o lang namatay, nga ilubong unta og itapad didto sa iyang inahan, og silang duha sa iyang inahan og sa iyang amahan. Grabe kini kalabing sa dihang buhi pa kini. Sabay kini nga mag-ampo, mag-rosaryo kauban ang iyahang papa ug ang iyahang mama. Gani niadtong tuig 2006 namatay kining iyang inahan. Ug karon nga tuig mao papuy pagkamatay sa iyang amahan. So dako ang kalipay usab nga gibati sa mga anak ni Nanay Luling sa dihang nakita ang iyang itsura nga wa pa madugta, wa pa nga tanggal ang panit, kumpleto pa, murag pila lang kaadlaw namatay. Nalipay matud pa ang iyang mga anak nga nagsudong sa ilang inahan nga wa na unsa ang nawong ug nawala ang gibati nga kamingaw ngadto sa ilang inahan nga 18 na katuig ang nilabay human kini namatay. So ang mensahe sa iyang mga anak, we love Nanay Luling, Happy Mother's Day, Nanay in Heaven. Kabaw ko nga naa ka sa Ginoo kay buotan kang pagkainahan. Angayan kang sundon sa imong binuhatan. Love you, Nanay Luling. Mahal ka namong tanan nimong mga anak o mga apo. Unsa may inyong masulti kabahin ni ining maong minatay? Usa ba kini ka milagroso? Duna ba ni gustong ipaabot ngadto sa iyang pamilya?